Alas 5:30 na, andam og tagana ang kagamanan sa dakbayan sa Sugbo. Nga motabang sa mga residente nga napiktuhan sa pagbuto sa bulkan nga kanlaon sa Isla San Negros. Gani ni mando si Acting Mayor Raymond Alvin Garcia ni Harold Alcontin ang labaw sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office nga magpadala og team ngadto sa Negros aron mosusi og mao'y mo rekomendar kung unsa ang angay nga tabang ang itunol sa dakbayan sa Sugbo. Kabahin ni ini nagpatawag og tigom si Alcontin sa mga sakop kung kinsa ang ipadala ngadto sa Canlaon City. Ang team nga ipadala lang kuban sa mga medical, rescue o evacuation personnel nga gipaubos gyud og training. Matod pa niya nga adunay kahigayunan nga maabot ang abo nga giguba sa bulkan nganhi sa Sugbo. Apan mas mubo ang posibilidad nga makaabot sa atong dakbayan kay layo-layo kinis bulkan. Sa pagkakaroon nagpaabot na lang si Alcontin sa report gikan si Disaster Office sa Canlaon City aron mahatag na sa syudad sa Sugbo ang tabang ni ini nga ilang kinahanglanon. Morning